Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita pagsaulog ning santos nga misa, mutuaw kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among kaluwasan ug kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami pagtuman sa imong mga sugo, ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Sinabot nga taga Israel, may parasan dito sa Israel, tupad sa palasyo ni Akab, hari sa Samaria. Usa ni ana kaadlaw si Akab miingon kang nabot, ihatag kanako ang imong parasan, kay tamnan ko kinig mga utanon, ug duol ra usab kini sa akong palasyo. Ilisan ko ikaw ug mas maayo pa nga parasan kay niini, o kung dili ka muuyon, paliton ko kini. Apan sinabot miingon kang Akab, dili mo sugot ang Ginoo nga ang ihatag ko kanimo ang nasunod ko sa akong katigulangan. Og si Akab nasuko nga mipauli sa ila tungod sa gisulti kaniya ni Nabot. Mihigda siya nga nagatubang sa bungbong ug wala mukaon. Apan si Isabel nga iyang asawa, miduol kaniya og miingon, nganong naglagot ka man og dili mukaon? Si Akab miingon kang Isabel, tungod kay gihangyo ko sinabot nga paliton ko ang iyang parasan o ilisan ko kiniglaing parasan, apan iya akong gibalibaran. Og si Isabel miingon kaniya, hari ka man kaha sa Israel, bangon og kaon, og paglipay, kay ihatag ko kanimo ang parasan ni Nabot. Busa si Isabel nagsulat o gipirmahan niya sa ngalan ni Akab, o gisilyuhan niya sa silyo ni Akab, o gipadala niya kini sa mga kadagkuan sa Israel. Gibutang niya dito sa mga sulat, pagpuasa kamo, tiguma ang katawhan, og pasidunggi sinabot. Palingkura sa atbang niya ang duha kabugoy, og ipasumbong nila sinabot, nga gitunglo ang Dios og ang hari. Unya dad-a siya sa gawas og batua hangtod mamatay. Og gibuhat sa mga tao sa syudad og sa mga kadagkuan ang gisugo kanila ni Isabel. Sumala sa sulat ni Isabel, nagpuasa sila, gitigom nila ang katawhan o gipasidunggan sinabot. Sinabot giakusar sa duha ka bugoy at tubangan sa katawhan. Sila miingon, gitunglo ni Nabot ang Dios ug ang hari. Busa gidala niya siya sa gawas sa syudad o gibato hangtod namatay. Gipahibalo nila si Isabel nga gibato ug patay na si Nabot. Sa pagkabalita gayod ni Isabel nga gibato na si Nabot ug patay na siya, miingon siya kang Akab, lakaw, panag-iyaha ang parasan ni Nabot nga wala na niya ibaligya kanimo. Patay na si Nabot. Busa miadto si Akab ug ipanag-iya niya ang parasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
pati ang akong mga upahan. Panumbaling ang akong pagsangpit ug hinaman. Akong hari ug akong Diyos. Sa kadlawon ginala ko ang mapabuton ng akong pangaliya sa imong atubangan. Kay ikaw, Diyos, dili malipay sa kadautan. Walay tao nga dautan nga magpabilin uban kanimo. Ang mapahitason niliyangay nga mubarog sa imong atubangan. Kaway mo ang tanan nga nagabuhat ug damutan. Gilaglag mo ang tanan nga nagasulti ug bangka. Kasupak sa Ginoo ang mahigugmaon. Sa dugog malimbongon. Ang Ginoo mana kaninyo Manausap kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasag pa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisadendro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo sa pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may mohangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Unsa kahay pasabot sa atong Ginoo sa mga pulong niya sa atong ebanghelyo karon? Dili ba lisod kaayo ang iyahang gisulti? Laliman ka mga igsuon kung sagpaon ang pikas natong aping, ihatag pod ang pikas. Usa kuno sa mga paagi nga atong masabtan ang gipasabot sa Ginoo sa ebanghelyo karong adlaw, mao ang prinsipyo nga nagkanayon. Justice is the minimum of love, but love is the maximum of justice. Pananglitan. Usa ko ka employer. Apan dili ko makiangayon sa akong mga gipatrabaho, imbis tagaan ako sila sa naandan nga minimum wage, ibutang ta 650 pesos kada adlaw, tagaan lang nako silag 300. Apan inigpas ko, magpalitsong baka gyud ko, bahalag mahal kaayo.
magpalitsyon baboy jud ko, kay love kaayo nako ang akong empleyado. But na, because justice is the minimum of love, and love is the maximum of justice. Kung tinuod siyang nahigugma, kinahanglan i-satisfy niya ang minimum, which is justice. Nindot kay ni ko ni-apply sa konteksto sa pamilya. Ako, dili ko maka-bad mouth sa akong ginikanan at tubangan ninyo, kay unjust man na alang nila. Sama nga dili pod ko kasab-an nila in front of other people or shame me, kay it would be unjust to me. Apan kung maghisgot na og pagserbisyo og hatag, dili man ta magkwintahanay sa pamilya. Because we have reached beyond the level of justice to the level of love. Wa may kwintahanay kung ang language gigamit nato gugma na. Applicable sab ni sa ministry ang pag-serve sa mga nag-alagad ni ining atong simbahan. Pananglitan ako, nanumpa man ko nga mo serve. Kung assignan ko sa akong oras, kinahanglan mo tunga gyud ko. Kay mao man ay justice diha. Apan kung naay mga emergency, kinahanglan ko mo duty, dili ko magyaw-yaw. Because that is requiring more than justice, kundi loving. Nindot kay na kung i-apply nato kung maghisgot na tag mga bati nga kasinatian. Tinuod ang ayan yun nato i-satisfy ang justice. Upon when justice is reached, what is asked of us is love. Nga makapasaylo ta, makamove on ta, makarebuild ta sa atong kinabuhi. Because if we do not do that, the cycle of evil continues. But mercy and love will put an end to violence because it has reached the fulfillment of justice. Sa atong pagsaulog nining Santos nga misa karon, sa atong pagkalawat, nindot di ay kaayo nga makaabot gyud ta sa level sa paghigugma. Aron nga sa atong makanunayong pagsimba, nangayo ta sa Ginoo that we will not just become persons who are just, but most importantly, persons who are loving. Manindog palihog, katilingbanong pag-ampo ang atong tubag, Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga isip katawhan sa Diyos, mapuy-an unta nato ang kang Kristong balaod sa gugma. Mag-ampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga pasayloon nato ang atong mga kaaway, og sila nga nakapasakit og nakasala kanato, sa bisan unsang paagi. Mag-ampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga wagtangon nato ang pagkabahin-bahin, ug ang pagkahakog, ug buntugon nato ang dautan, pinaagi sa kaayo. Mag-ampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga sila nga nagmatiga diha sa pagpakasala, tandugon sa Espiritu, sa Ginoo sa paghinulsol, ug sa pagbago sa ilang pagkinabuhi. Mag-ampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga namatay na, luwas nga makadangat ngadto sa puloy-anan, uban kang Kristo. Mag-ampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Magampo kita alang kang Father Dante tungod kay birthday niya karon, tagaan ta siyag mayong panglawas ug kusog ug kamabungahon sa iyang ministeryo isip pari.
Ini ug ang atong mga pangaliya isango nato sa mahal nga Birhen Maria, kitang tanan maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Langit nung Amahan, dawata ang mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan, nga gipanalangin sa ngalan ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad ug sakripisyo, dawaton sa Dios Samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan siya makamot. Alang sa pagkay, pagmaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan o sa naibuning santos sa simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahunag kasing-kasing, ug maghimo kanamong kanunay mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malawas. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amon gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug mataro nga magpasalamat kami kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Uban sa mga anghel nagasimba kami kanimo, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, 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 luwis kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa imong ingaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini.
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangtuhuran. Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa Amahan namo. Malakas sa mga langit, pagkayo ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong ingharian, matubal ang imong pagbuo, dinhi sa iyong tamay nun sa langit, ang kanunong mo sa matag adlaw. Ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Maingon ka nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. O dili mo kami itugyan sa pasulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton,
Atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sunay, panagdait manaa kaninyo. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo kining Eucharistia timaan sa kahiusa, magpadangat unta sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tugyan nato atong pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Mana usab kanimo. manalangin ka natong gamhanan nga Dios sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, bawno natong gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.